magsikag padala diri og kwarta unya wa nakakabantay nga ikaw na dito nagbuhi nila nya unsa man mahitabo ron natua didto naghayang-hayang ra nagpadako sa ilang itlog nya ikaw mura nakagbuang ba. Sir Idol, okay ra ba nga dili lang sa akong muhatag og kwarta labi na sa akong pamilya? Dako gyud kaayo kalipay ang makahatag ko pero usahay makulangan gyud ko. Unaha sa na imong kaugalingon. Kung kamo naman tanan diha nasa imong pamilya, kaya ra ninyo mobarog sa imong kaugalingong tiil. Wala may PWD, wala may senior citizen, na wala ni kapasidad mangita og kwarta. Kung kamong tanan naa diha, kaya ninyo motindog sa inyong kaugalingong tiil. Unaha sa na imong kaugalingon. Ayo sige pakaon ang mga linta in town oy. Kana bitaw mga tao nga tapulan nga dili ganahan mo trabaho or worse mo trabaho lagi pero hutdon sa tanan nilang kwarta o gasto nga magsigig pangayo nimo kay available ra ka perme nga pangayuan nilang kwarta nya pasumangin na lang nga mangutang pero wala ra bagay plano mo bayad. Kusog kay ka magsigig ka ng kuan panghatag og kwarta nila usahay nya unsa may mahitabo ron samtang nag-budget ka diha perti nimong tipid sa imong kwarta pero sila si gasto lang kay gasto nya ikaw mura nakagbuang diba. Amo gani mga OFW di very common din sa mga OFW. Kung unsa ka kadugay naa sa abroad ingon ana pud kadugay nagbakasyon imong pamilya diri sa Pilipinas duha ka tuig diha duha pud ka tuig diri sila nagbakasyon halos dili na ganahan mo trabaho usahay mo trabaho lagi pero absin-absinan lang ang trabaho hangtod nga mga tangtang na lang nya once nga matangtang na sa trabaho magpakiluoy na dayon nimo duha or tulo ka kabuwan walay tarong trabaho or wala gyud complete nga trabaho magsigig pangayo og kwarta magsigig padala diri og kwarta unya wa nakakabantay nga ikaw na dito nagbuhi nila unya unsa man mahitabo ron natua didto naghayang-hayang ra nagpadako sa ilang itlog pagmata na in town mo tuig unsa na taron tuig 2026 na sa mo nakato mga breadwinner sos kay ba mo dili gyud ko fan anang breadwinner. Okay ra unta to kung mag-breadwinner ka sa PWD or ginikanan nimo senior na or naa na gyud diferensya nga dili na gyud mo kaya mo trabaho bitaw. Katong mga wala gyud kapasidad mo trabaho, okay ra gyud ka mag-breadwinner ka para nila. Pero mag-breadwinner ka para sa imong igsuon nga nanay pamilya, nanay mga anak, nya ikay tigpalit gatas, tigpalit diaper, unya kung mga sakit na ara nimo mangutang og kwarta, unya wala ka bagay planong bayaran ka. Maayo kayo mohimo og responsibilidad pero dili ka mao mangita og kwarta in town. Dili ka daotan kung mohunong ka sa pagpakaon ang mga tapulan. Dili tanan imong gitabangan tabangonon ang uban nag-abusar na. Ayaw tuguti imong kaugalingon gud nga mahimong konsentidor sa mga tapulan. Unaha sa na imong kaugalingon kay dili na nimo responsibilidad nga buhion ang mga tawo nga dili ganahan mo tindog sa ilang kaugalingong mga tiil.